Mareng! Ka-relax ra ba kayo nimo nga ganihara man kanako nag kay wala nag-ilis dayon. Pagpanawag ag ingon nga agree din na unya wala di ay tana pagdali na. Unsa pay pagpakakaon nato dani og magdugay-dugay ta. Kabalo magugunay mo kay imo ra ko ilad-ilaron. Ay nayati gid siya. Kanunay na lang gid ay ilad. Panagbo mi guys dito sa Tagbukbok sa akong friendship nga si Tinay unya kaganihan nagtawag man lagi ni siya. Nagiyon ko nga pag-ilis na daan kay diretso na ta. Tanawa karon halos isa ka oras ko naghuwat dani. Grabe. Ginoo ko unsa pay pagpakakaon nato dani. Wala pa gani nagtuwa sa oras. Lagi pagtarong dia maring kay Ginoo ko alas 12 na ba ya unsa pay pagpakakaon nato dani. O hawiri o ikaw hawid o. Kabalo ra ba sila ag hawi dani basin ikaw di ka kabalo. Diha. Yes, guys. Sakay na dayon. Oh, saan nga sakay nga biyaan man ko? Nag-ready na mo daan. Wala ko nag-ilis kay ilarom niya ang kunin mo. Grabe kay ka. Di na kanako daan nga mag-ready na kay diretso na dayon pa. Tindog man tamaring. Boko pay, init pa. Kana ka. Boko pay mo diya tubig. Sini. Dito ko Adi, sige. boko pay. Ay dani maring kita duha oh. Ay na. Dito ka, madam mo pa isa. Bus. Sakay mid bus guys. Uy, sabi, ay sa kadi. Kuni ko sa mga subaw. Ha? Init kaayo tapos aircon. Subaw dani. Ay, kalami kay sa bugnaw ginuog ko. Nya pagka naog dani init na pud. Abi man akong nagdala ka. Power bank. Nag-adto ka bro ka nag-ingon dagay yung power bank na kung di full charge. Ano ikaw? Full charge di ka? Si size gani. Iyon ako Jesus, nagkuan. Ginoo ko. Valedictorian basta di ay nimo di ay. Wa ka nagtan-aw sa imuhang kuan nga kuragi na. Mana lubat guys. Larga nami guys, paimo nami sa ilahan ni Tinay. So timing kay na ay bus. Mag-try ka ra man tami pero aircon maning bus, diri nami sa bus. Please kamu kay nagdaghan pulot mo. Yes, siguro din nag-ipan mo.
guys! Mamistahan. Ali, ali. Mamis na. At uli nami kay liwas na. Liwas na. Ayaw na mag... Awi. Wala gyud si Kuan. Di ko ang dani mo si Kuan. Si Riksan. Asa man yung wala ko kontak sa inyo. Wala kay kontak niya. Ha? Dira. Kamu kayo na yung kontak. Ay, kaon na siya. Litson. Pista. Karon din sa mga guys. Oh, ino na siya mojito. Ha? Oh, automatic na siya. Kita ng ko na bakatan. Gold dilabot Sarah. Oh. Sa kapaano? Guys, mga ana ta ha. Okay, pagkahuman dani, tagay na sa dayon. Nice house guys, kung mag-copyright niya, ato lang ni siyang basin mag-copyright siguro ni siya, so ato na lang siguro din i-voice over, may lang ubili mag-copyright. Kana maring, sige na maring. Kaon maring, kay ako ba maring ho, abula-bula. Kanya abula-bula maring. Kani maring, kaon na maring. Maring. Iwas naman good guys. Uy, humbar ba ni maring oh? Balik galit ang kuwan na. Hala, tinay. Giludan ko kagahapon. Oh. Nalud jud to ah. Walang iyo sa giludan nagbayad ko dito. Kaon sa muna ba kainit tayo. Isa pa nga kayo kung sa bayan din mo. Ay na magbayad mo naman bayad. Guys, gikan ako dito sa ilahan ni Tinay, gipadalhan sa ko ni Tinay sa Bring House. Nya paingon ako karon sa bukid si Maring Inday tuwa sa merkado, nagsulod siya kay nagpalit siya sa bugas. Nya diyan ta sa atong motor, diretso ta sa bukid. Guys, diyan ako diri sa payag. Nya si Mario nagkaon na si Mario sa akong Bring House. Tinay, salamat so much sa imong gihatag nga Bring House. Si Maring Inday, wala pa na ako si Maring Inday na hatagan dani. Dani na lang nako hatagan si Maring Inday kay daghan man kay ni siya ang minudo nga gihatag. Nya nay humba. Hatagan po sa nato si Maring Inday pila ka guta dani humba ha. Wala na ako siya nahatagan dito sa kuan merkado kay namalingki pa man siya. Nya wa naman lang sad ko naghapit didto. Nagdiretso na ako diri sa bukid kay grabe kayo pak si Oka. So, nagkaon na si Mario. Thank you so much sa inyong tanan-tanan. Daghan kayong salamat. Tinay, thank you so much sa Bring House.